May bagting ang cellphone. Si Carmina ang nanawag. Ako kasi ang tubagon. Kung ako tubagon, tinalig dili ko makabugong. Unya na may magsulti. Kanang ready na gid ko. Ang tutron. Ni apan ako ang kalagot ni Tito Jason. Wa magid matubag si Franklin ako na yung uy. Ha? Wa gid siya motubag sa diyang nanawag ko. Ay, sagdi lang day. Paabutan lang nga manawag ra to siya nimo. Gimingaw na baya ko niya, nay. Oy, tinaligon sa na namingawa day ha. Dili man good boring ikatubang si Franklin, nay. Doon na siya sense of humor nga. Di mo lang paabuton, magkatawa na ka. Di gid siya mawad anong topic. Unya, kay managlahi naman ang inyong eskwelahan. Aw, di pa gyud mo magkita kay wa pa may face-to-face nga klase. Maulig kinay. And the only means of communication, maorag ang cellphone. Naatul pag yun nga nagupa. Laptop man kahi iyang gigamit. Dili na pwede man katawag o baka maka-text day. Maka-chat, nay, pwede kaayo. O video. Ang nakalisod lang good kay, dili ni mo madada. Maurasad. Pero ay kabala ka. Manawag na nagito nimo. Pagtarong good, nay. Nagkita na mo si Franklin, no? Wa lagi. Bantay lang kiting tawhan na lagi. Yanong bantay god. Muaw-aw di ito Franklin kay bantay. Nanay saboy. Bantay lang kiting tawhan na nako ba? Tingalig doon na siya laing tawagan pirmi. Ayay, nag-gel lang akong alaga. Unsa nag-gel, nay? Nag-jelos. Di, no? Doon na nagit sila, hindi ka lingawag tawag na eh. Hangtod ka na saan yun yung online class, anak? Hangtid mawa ang COVID, ma. Ay, ang samsa ning sakit na, uy. Whole world gid ang apektado sa maong virus, ma. Sus, maayog gani kay nakabakasyon kita sa Hong Kong. Maukit, nak. Ang kuyaw ko dito patanaatlan sa Hong Kong sa lockdown. Na, kapait ka, anak man, no? Daghan kita naapektuhan, nak. Daghan ang nawadan og trabaho. Kay sirado man ang upang mga kumpanya. Sila si Papa, ma. Ambot lang ka, ha, anak. Da, uy. Mawa na lang unta ni, uy. Dili man ni noon ta makagawas sa bay. May bati magani ka balaka si Papa ni mo. Tingalig dili na siya makabiyahe ba? Kay tingalig, pahunungon sa nang ilang kumpanya. Uy, hala. Daghan na mawala ng trabaho, ma. Uwa na si trabaho ang papa ni Franklin. Nga nang may bati magkakabalaka, Carmina. Bitaw sab, no? Nga nang mag-uol man tuod ko. Ay, luoy man pud gud sila, ma. Kay iyang papa rabay ang ilang gisagligan ni Franklin. Parehas sa bitaw nato. Si Papa ra sa atong gisaligan, dili ba? Kung wa na trabaho si Papa ni mo, luoy man sad ta, di ba? Bitaw sab man, no? Ay, nga nang maghiskot man tag bad side, ma, uy. Magampo na lang hinuon ta, ma, uy. Nga dili magdugay kining COVID. Gang, mugawasan niya ko karong gabi ha. Asa man ka, Gang? Birthday sa mong kauban. Mag-inom mo? Dili ba, gidili man ang mag-inom? Kung adto ka sa bar. Pero adto naman may sa ila. Gang, tingali ba yung madakpan ka ni anay mong kalaki, ha? Ha? Ngano madakpan man ko nga doon naman ko'y pas? Tingali madakpan ka sa curfew. Waton sabihin ako ang curfew. Ay. Gilain na sab ko sa nahitabo karos kalibutan kang. Maulaki. Ayaw ba pagdugay, ha? Ayaw palabig inom. Dili lagi gang. Love you gang. Oh, bisag naglisod na ang panahon doon. Musuroy ka dyan. Di ba ko magdugay nang? Kuan magod kining may imbitasyon lang ko nga
Kining dili ka balibaran? Nya, hain naman tong pahumot dong. Pahumot. Ikaw yun nang milay? Sige lang ko nimog igo na. Ayaw ba yung pagsaba ni Gang ha? Ay, dili, uy. Anong sumbong man ko? Basta, ayaw lang yun binuangi si Day Paula. Ayaw yun sila pasipad si Day Carmina. Asa ta si Papa, Nay? Imbitado man ko, no? Ha? Mahimo day na nga. Gidili man ang pagtapok-tapok karon. Nah, di yun unta mahimo, Day. Pero saon man, milakaw mag papa ni mo. Aw, bahala to siyang madakpan, uy. Nagsaligla na si Papa nga makamulta dayon siya. Nay, nahiubos gitingali si Franklin, no? Oh, ano man? Ang, wa magyud ko niya tubag ka. Ay, sagdi na lang, God. Sobra na gyud ang imong kamingaw niya, sa? Sobra na gyud. Natural raman tingali nga mingawon ko niya, Nay. Kay best friend ko me. Oh, other than best friend. Ha? In Tuog English. na lang ko, Nay, oy. Oh, suko ka na ako? Wa, uy. Kanahan gani kong permi ni mong sungukon. Unsa? Laki! Ganahan ko sungugon ko ni mo permi ni Franklin, Nay. Pero, naglabi lang gid ang akong tinguha sa pagtuman sa gusto ni Papa. Matuog na ko, Nay, ha? Ah, Good night, Nay. ay, ay. Laot pa ka, Nay? Ay, waoy, nahimuot lang ko. Nahimuot lang ko nimo. Asa sige day, arisan ko sa akong kwarto. Ay, animal ni Sipuna, mukalit magpanggitik. Ako man unta ni gisilent kay mahadlok ko makadungog day Carmina. Ay, salamat. Ni anak ko sa akong kwarto. Dugaya po di mo mitubag na eh. Hey, sabad diya, uy. Naigking bayak ko ha sa dihang may vibrate akong cellphone. Ha? Ako manggong gisilent akong cellphone. Mahadlok ko makadungog sa day Carmina nigbagting sa akong cellphone. Nga naman eh. Yan naman, Nay. Badya, oy. Gahalhal ka lang, Frankenstein ka. Nay, Nanawag man din ni Mos de Carmina. Nga nawa man ni mo tubaga. hadlok lagi ko na nga di ko makapugong sa kong kaugalingon. Tingaling makatugan pa ko sa binuang sa iyong papa. Nga nung mangita man sa kagubot. Niubos kong Tito Jason ay. Ngodeng iya kong gibalibaran nga manguyab siyang anak. Kay siya day mo'y gustong manungkab na ko. Unsa? Katubagon daw kay ko. Kay gimingaw na sa kay ko siyang tingog. Pero Oh, pero unsa? miundam sa ring. Gi-off naman ni Carmina ang iyang cellphone. Oo nga. Nagpapresyo masad ka. Tubaga lang gid ang iyang tawag, ha? Unya, kung feeling ni mo nga katug-ano na kay ka, ikalit og off ang imong cellphone. Di ko na eh. Oh, unsa man di mo buhaton? Mutugan gid ka. Gusto gid ikagubot. Ay, Franklin, muhangyo ko nimo, ha? Pogni lang gid ng imong ba dong. Di man ka kabayot. di oy. Pues, pogni ang imong kaugalingon nga dili mo sila tug-anan, mahitungod ni Dong Jason. Maluoy taon kang Day Paula o Day Carmina, oy. Dili taon nila madawat ang ikaduhang personahe ni Dong Jason. Katong oon sa ganito, silahis? Unsa man na si Lahis na eh. Mahigugma og babay sa samang higayon, mahigugma usab og lalaki. Nakog man na eh. Ako giday si Tito Jason no. Hilom ha, hilom. Pilpilon ko niya na imong baba. Ang laing pagkatao ni Dong Jason, moabot lang yun ni ngawa matuyo. Ngawa niya panganduya. Og dili siya makapugong. Kay da naman ni sa iyang pagkatao. Busa, makalagot man ang lain niyang pagkatao, pero nagkinahanglan siyag pagsabot. Nganong ako mo siyang sabton? Nga babag man siya sa kong pagbati ni Carmina. Tanawa ra gud nay. Di na hinon ko makabisita des inyo. Pero kung manawas ni Carmina, tubaga, God. Best friend man ka mo. Mahal na ko si Carmina nay. Ay,
Ayaw lagi ipamugos ng imong pagbati. Tiwas o na mong eskwela. Kay kung mahitabo na, wa na'y makabuot ng duha. Maugid ka na mahitabo, nay. Ayaw lang ko doon na kusupa ka, God Franklin. Kinahanglan naman kahuman mo kurso. Kay kung manghilabot pa si Don Jason ninyong duha, ako na'y musumbong sa iyang pagkasilahis. Nay. Unsa naman karong orasa, oy. Samot magkamingaw ang daan. Wa para ba na ako malabay ang mga basura, da? Uy, hala, murag ng auto ng Dong Jason. Da, iya laging auto. Di lang ko pakita niya. Kaya tingalig makigsulti na sabsiyan ako. Din, ani ko. Din, di ko niya makita. Pero klaro kaayo siya nako. Hubog naman sad ka ni tawhana. Manaog na lang tingali siya, oh. Gawas na. Uy! Presko mang may gawas. Murag dili hubog. Duda ko inida. Ako gyapon siyang panidan. Say gayon nga duulon na siyang Day Paula. May gawas na si Day Paula nga nakadungog sa auto nga niyonong. Karon ka Dong Jason, masakpan ka na gyud nako ba? Be, paduol ko gamay, be. Uy, may kalito sa rasa si Dong Jason. Hala, midali sa agak si Day Paula. Haskang hinampaka gyud ning Dong Jason, oy. Nagubog-hubog lang di ay ni siya. Hala no, pero nga naman, o sa may drama ining tawhana. Bibi, higdaon na din hipi kay magkuha ko kinitubig. Ano ni trapo ni mo? Bida sa diugang, uy. Yan naman pa uli magyugang hubog, uy. Simba kong madiskrasya ka sa imong pag-drive. Katuog na lang kang. Dili mahimo, gang. Kadiyot, magkuha kong kinitubig. Day, asa man ka? Magkuha kong kinitubig nang. Ano ni trapo ni gang nako. Oy, hain kay maayo day. Ibo-bo ng initubig sa lawas sa imong gang. Oh, nang. Aron ba mo tagang? Bitaw day, oy. Joke na to ha. Joke na tong ako. Puno ng termos sa initubig day kay nag-init man kong daan. Salamat nang. Buntag naman di ay. Uy, hala. Maligo di kong dali-dali kaya tingalig maliit ko sa kong klase. Ay. Online class raman di ay ni. Kalimot ko da nga. Way face-to-face classes ng higayon na. Ay. Tungod din ng COVID. Wag gay chance na magkita mi si Franklin. Kumusta na ka siya, no? Wa na gid may makita. O, dili sab siya mo to pag kun manawag ko. Ay, bahala siya, uy. Mugawas na ko ining akong kwarto. Magpakutaw nung kong gatas ni nanay. Morning, Nang. Oy, morning. Nagmata na day ang best actor. Masaya kingunin mo, Nang? Kakita gid ko gabi dong. Kakita jud ko. Nga? Kay kun wa pa ko makakita hangtod ron, magtuo gid ko nga gikan kas lakaw. Hubog kang moabot. Ikaw, gid, Nang. Imo na lagi kumpirmi pasangin lang. Gusto ka kamatoran dong? Gibidyohan ba yate kagabi eh. Unsa? Luoy taon na kung day Paula. Ay, luoy ko niya. Nga hapit sa taon matumba. Sa diyang nagpasarasaray ko no ka. Nang. Sukad pag yun ni sa una no. Oh, Nang.
Palihog lang, ayaw lang ang tawag-tugaan ni Sigang na ako. Maluwi ka. Ato lang ni sekreto, haba? Pida ni mo dong, uy. Imo lang yun daw, gihimong buang si Day Paula. Nang, ako man kuning gibuhat, aron dili magsigig pangutan na Sigang na ako. Ay, madiha, oy. Mahal, Gang. mahal kay na akong gang nang. Gang. Palihog lang. Hindi kayong panagsulti da. Salamat kami, Apos Day Karimina. Nay, imong kikasabaan sa papa? Ay, uy. Akong kasabaan na nagsweldo na ako. Hala na. Ma. no. Wa ko kasabi sa imong nanay nak, oy. Sige, maligo na ko. Nay, ini tubig. Oh, yes. Naaday. Pagpakutaw ko ni mong milk, Nay. Okay, ha? Yes, kada kong okay. Just relax lang, ha? Lingkod lang diya. Kay kutawan tadan kag gatas. Milk. Hahay. Wa palagi ka maliko, Kang. Wa may trabaho? Naaman. Unya? Wa palagi ka maliko. Ah. Gang? Doon na kay problema? Doon na. Kinsa may mong problema, Gang? Sinang Milay. Unsa? Ah, nag-away mo sinang Milay, Gang? Tug-ani ko, Gang. Nag-away ba mo sinang Milay? Oh, naunsa ka, uy? Laliman ka? Nagutan na siya na kung nakaligo na ba ko? Akong ging nangwa pa. Ging na mahinoon ko nga dili maligo kay tingalig hunsuyan kuno ko. Unsa? Wa man kuno ko kaskor nimo pag-abot na ako kay hubog ko. Labing siguro pag mata na nako may akong pag-score. Maong, di ko yung pakaliguon. Naibaw bitaw ka anak niya nga. Kusog kay mga media. Huwag yun siya maiko mga media sa nagsweldo niya, no? Wag ko na siya maniglain nato. Gang. Nasuko ka ni ng Milay? Wa, oy. O niya. Ngano nakasulti ka man ni Adto? Migaw sila sa kubaba. Maligo na ko, gang. Gang. Wala gini mo imna ang kaping akong gikutaw. Dili ba? Maumang kini imong pangayoon basta mahubog ka ini kagabi eh? Ako, kining nagdali ko, gang. Daghang kay mirog kining i-deliver nga stocks bin. Dagan na dagi hapon mag-orders pa. Ang uban naging tindahan. Nanira kay wa na may mamalit. Di na gud pagawasan ang mga tao. Essentials mong good ang among mga produkto, iha. Would you mind, mauna ko ninyo, ha? Ang pinggang ha? Of course, tungod ninyo. Bye, gang. Iha, ati man ang imong online class, ha? Of course pa. Oh, hay man si nang Milay. May gikuha pa tingali sa silong, Gang. Tuwa sa silong si nang Milay? Ang ano nakugang man ka pa? Wow, uy. Ngano makugang man ko? Kan, ako naman gusto siya nga giingnan, nga mudungan na sa pagpangao nato. Ayaw nalagtag na sinang Milay, Gang. Sige. Bulakaw na ko. Ngano nanawag man taon ka arong orasa, uy. Namahaw sila. Patangon-taon ako sa gawas na Kay ako nang iuli ang 2,000. Ay, unya na lang good na good. Sige na, bye na. Kaya tingalig humanarog kaon si Don Jason. Kinsay mong gikasulti ng Milay? Unsa patay na Kinsa may namatay na Nang Milay? Ay, Kinsay mong gikasulti sa cellphone? kuandong, akong parinte. Nanawag kay nangayog limos. Ha? Maayong pagbuminaw sa Dong. Lex Pino. Unsa to dong gusto kang makigsulti? Basig mo hatag sad kag limos. Unsa man gusto ka o istorya mo? Mulakaw na ko nang. Oh, abi na ko makigsulti sad ka. Sige na oy. Ako lang unyang ipadang akong limos ha. Sige. Bye. Ay, Nang, ato ra to, ha? hain man dong. Kadtong imong famous nga acting Ano nang? ay kabalak.
Di mahitabong mo sombong ko. Kay dili ko gusto nga mag-uol si Day Paula. Ayaw lagpalabi eh. Pero, aron di jud ka mabalakad dong Jason. Mahimong iputbol ko nimo. Unsa? Aron masiguro gyud nga dili mabuking ang imong sa ni Day Paula. Mahimo man nga imo kong papahuwaon. Mupaulit na lang ko sa amo. No. Dili ko ka na mahimo nang dugay ka nang nagsilbi namo. Gawas pa. Mag-uol si Carmina kung mawa ka din eh. Ay, labaw gyud kong mag-uol dong kung malayo ko atong bata. Gamay pa siya, dinhin ako. O bisag doon na siya yaya, ako gyud mangunay sa pagkaligo niya, sa pag-ilis niya, o sa pagpakaon niya. Maugan eh. Pero tingalig mahadlo kang mabuking. Naibaw kung dili mo ka nabuhatan ng... Malagi. Ay, nagpalabi ipagbinuang sa Day Paula. Aron dili ko mabuka ang akong baba. Maura gyud ay akong ihangyo nimo dong. Hala, buang nga eh. Hapid ko kit ini Tito Jason da. Wa pa rin siya makalakaw. Mayon tag, wa ko makit ini Tito Jason. Sa ako na paglabang, aron duulon si Naymilay. Magpalayo lang ko. Aron masiguro nga, di gud ko na yung makita. Sige nang, ato na ko. Nya, kining nang, ato alaw niya sila si Paula Carmina ha. Nangitar ba si Carmina nimo kay padunganon ka? Sige dong. Musaka lang unya kustaas. Kining nang, si Franklin ba? Wala gid man he? Wa na gyud. Kadurang misumbong siya nako sa imong gubuhat niya. Sige nang, ato na ko. Ay, salamat. Wa na ang artista. Mabalik na kustaas. Akong tawgon si Nanay Milay. Hala, si Tito Jason. Saka dire, Franklin. Dali na. Awan sa man. Gusto kang anahon ka na ko? Nganong imo mo sa mukon? Gusto lang ko magigsulti nimo. Sige na, saka na. Di ko. Imo ko pasak yun? Aron matuman na yun ang imo plano nga rin ako. Di ko na mo eh. Bayot ka. Kung dili ka magigsulti na ako, dili ka gid magkasabot nga nung ako tong nabuhat nimo. Please. Gusto ko nga magkasinabtan kita, Franklin. Saka na. Di lagi ko. Huwag ako nang gihatag ni Naymilay ang imong gihatag sa cellphone. Kadit lang. Ano may gawasong ka? Aron magkasulti tag maayo. Wala tayo angay pang sultihan. Eh, pagduol ako ha? Unsa man nato pagkasabot? Kung magpalayo ka na ako. Kadit lang. Ano mo gunit mo ka? Di na ko ni mo mailad. Di lagi ko manghilabot nimo. Doon na ko ihangyo nimo. Hangyo na diya. Unay gunit tayo. Franklin, please. Ayaw lang ipaabot ni Carmina ang nahitabo nato. Hadlo ka? Ingon ka, di mo tuo si Carmina kung daot hindi ka. Ganun mahangyo mo ka na ko? Dili ko gusto nga kamunahin noon si Carmina ang magkadisgusto. Ilong di ay. Di ka madutlan sa kauaw si Carmina. Kung mahibaw siya, nga ang iyang amahan, bayot. Nya sa ato pa, dili tinuod nga nahigugma ka ni Carmina. Ano na himo ang rason ng butanga? Ma'am gani naglagot ko nimo. Kay gusto nimong agawon ang akong pagbati nga giandam ko pagtuyo alang sa imong anak. Gisuwayan ka lang nako. Suwayan? Karaan style na ay. Ako? Imong suwayan? Aron ka matagbaw sa pagkuot sa kungkuan? Badi ay. Naglangan-langan ka lang nako da. Diyan ka na. Oh, Franklin, kadit lang. Franklin! Basta musunod ka na ako. Budiritso ko sa inyo. Huwag isumbong na ang Carmina. Huwag Tita Paula. Oh. Nasukog yung si Franklin ako.
Hindi akong misunod. Hadlok mo day. Ay, itas ang Tito Jason eh. Kay Pao manunta siya nga, nanguyab ko siyang anak. Inong nabinastos mo siya nako. Kung manguyab ko, Carmina, dili ka siya sa gabal. Itaw eh. Nganong ako man sa ang iyang gitargit. Mahal na ko ang iyang anak. Madlok na inong kumamisita, Carmina da. Dili na rin ko mamisita ni Carmina. Diin man ka, Nay. Ah, Lungan ang takon mo pamahal. kuan, naibaw man taon ka dahi nga bisay pa man ko dito silong. Di unsa ka na siya silong. Maligo na hinuon ko, Nay, kay klase naman ako. Sige na, kaligo na dito. Magsaon niya, tas paniod to, ha? Ha, sigurado na, day. Sige. Sige, Nay, maligo na ako. Okay. Ganihara nang nangita si Carmina ni mo na. Ay, kay bawo bitaw na siya, day. Nga di ko makadungan niyo sa pagpangaon. Nang, nag-away mo si Jason? Ha? Wa man. Abi man ko na kung nag-away mo. Tingalig na igo lang siya sa imong komedya, Nang. Nga naman, day. Ay, nagbagulbol maguto siyang misod, good. Nagbagulbol si Dong Jason? Mura pag may reklamo ba? Tingalig wa makaagwanta sa inyong komedya. Unsa man din yung gikomedyahan kaniha, Nang? Hala, uy. Nalimot na bagid ko, day da. Pasagdi na lang na siya, Nang, uy. Mayo lang di ay konsen mga umidya na ako sa, nga di lang ko masuko. Unyag mabaslan, masuko di ay. Kay unsa ba din inyong komedya ganiha, Nang? Katong tingali nang utana siya nako ba, nga may nakagakos na ba nako? Ako sa siyang gitubag nga, wa pa ko makagakos og lalaki, pareha sa imo ginaksan niya, kanang mauli nang mahubog. Mahoronday. Hala, oy. Nasuko siya, anak. Nauwaw lang tingali to siya, Nang. Pero okay lang, Nang. Hangyo lang sa nako ni mo, Nang, ha? Ayaw gid patunto sa iyang komedya. Day, kana bang paglakaw og magabi ni Dong Jason? Dili gyud ka makapugong niya? Dili gid, Nang. Iya man ang kalipay. Murag under na mahinoong kong nang milay karon. Ha? Murag sniper siya ng milay. Daghan na hinoon na diskubrihan sa akong kalihukan. Uy, nasakpan ka ng milay nga namugo si Franklin? Nasakpan ko nga ang milay sa akong pag-inartista. Kaya magawas ko inig kagabi aron pagtagbaw sa akong kahuyang. O tuyo na ako uli nga hubog. Aron dili na makapangutana si Paula kinsa ako mga kauban o diin mi. Ay, mga imong pag-inartista. Maghuot masabgot si Paula sa akong pagpauli. Wala hinungdan nga magpahubog-hubog ko. Pero di ko tinuod ka hubog ko. Anong way daghang pangutana? Sa bala nga nabidyohan may noong ko gabi ni ng milay. Nga pagawas na ako sa auto, tarong kong milakaw. Unya sa dihang gisugat na ko ni Paula, nagpasarasay-sarasay ko. Ayaw ko kong katao ibin. Ang usap ka magbantay, eh. Ibaw na ka nga, manasayra na sinamilay tungkol sa isumbol, Franklin. Yung malakaw ka magabi, eh. Kinahanglan nga doon ako'y kapahungawan sa akong kahuyang, bin. Di ka gihapon makasabot na ako. Di mahimo. Si Paula lang untay may imong gamiton. Aron huwasan ka si mong kahuyang. Lahi, bin. Lahi gid ang kalipay nga ako matagamtaman uban sa usa ka batan-ong lalaki kaysa akong asawa. Ay, gigta ka na unro ni namilay. Unsao man ako siya sa pagpapahawa sa bahay. Mo siya papawaon? Na, usa mo tiyong problema kung imo nang buhaton. Wala ko'y kagawasan. Ikaw may nangitagi kayo. Ron bilanggo imong katungod. Nagpada ka mo sa kahuyang. Tao lang ko, bin. O gidayon na rason sa mga tao nga masakpan sila mga bisyo. Tulad kay tao lang. Wa makapugong sa kahuyang. Hangtod ka, makikontra ka na ko. Sison, kalma lang. Huwag ko magkikontra ni mo.
Pero kung imo kong kontrahon, wa ka na sumbungan pa. Tinggal hinog babuang ka. Ipasabot lang ka. Ang kung imo pang ginikahin na yun si Franklin, di gimit na po nga magkompromiso ka. Sabay akong buhaton. Tabangi ko. Nagkinalang kong saktong ideya. Makalingkawas ko sa usa ka gubot nga kinabuhi. Usbo nimo ang imong lifestyle. Unsa? Ano? Hindi ka na masuroin kagabi. Unya, unsa mahitabo na ako inigabot sa akong kahinam? Sa iyon laki ka musulti ni Ana? Kadili man ikinatumngan, dinibinuan kong pagbati. Nagtuo kang nalipay ko nini sa kita. Jason. Usaragit tingali sulbad ining tanan, Ben. Usaragit. Ug magbalinaw na ko. Unsay buot may pasabot? Kinalang matapos na ni. Kay kung dili mabuang ko, Unsaon lagi nung pagtapos? magpagkamatay ko. Punan mo nga isa ang usa ka sa ng daan. Unsa ka tulog pagnaw na, ha? Jason? Unsa lagi akong buhaton? Kontrol lagi yung kinanglan. Arwa na yung mga tulisok mo. Kontrola ay mong kawalingon. Say kayo nagkabditong klase mong kauyang. Pag-ampo, Jason. Nga dili ka tag-on sa sulsul sa tanas. Pag-ampo. Ang manang among klase nga, wag kinakatunan sa mong leksyon. Mapahina kang internet kini ha. Ang panagbuhay pa yun ni Carmina ang misungog sa kuna-una. Ako bakang tawagon si Carmina? Nag-unsa na karon si Franklin, no? Doon na nagitingali siya laing close friend ka, papay. Mo ihinungdan nga wala gid sa makaw na sa pagpangitag paagi aron magkasultim eh. Madlok na ko manawag niya ko sa tigalig dili na sab ko niya tupagkon. Hala, may bagting akong cellphone. Oh my God! Si Franklin ang nanawag. Ako ka siyang tupagkon. Hello? Min? Nanawag lagi ka? Doon na kay cellphone? Doon na. Diin ka mag-cellphone? Gipalitan ka ni mama ni mo? Dili naman tingali importante diin kong cellphone, Min. Ang importante nga, nagkasulti na ta. Mausap, no? Kumusta naman ka? Buhi pa in taon. Ikaw? Boy, what's up? Maugit kay ka, uy. Timing kayo nga. Nahuman na nga mong klase sa imong pagtawag. Maya noon. Imugid kong natubag. Pero sa dihang nanawag ko nimo. Wagi ko nimo tubag ka. Karon pa gani ko makagunit og cellphone. Saan ako sa pagtubag nimo? Min, doon na unta ko'y hangyo nimo. Unsa man na? Magkita ta. Ha? Gimingaw na ko nimo. Sige na ba? Magkita ta. Ari ako sabay. Mahadlok na kumuha na sa inyo, Min. Ari lang ta sa gawas magkita. Kay ba gid ka nga stay at home ron ta. Nya imagi kong pagkawason. Unyag badakpan ko. Adto lang ta sa amo magsulti. Samot. Mao ko matus inyo, uy. Ano hilang ko din sabay? Naang imong papa. Karon na lang ani kay wa man si papa. Sige na pa. Haari tayo na ron ta magkita. Wa kami ngawan ako, Min. Gimingaw ko sa imong kakalog, Franklin. Ganahan ko mo katawa ka nang musulti na ka. Magkita lagi ta. Ari lagi sa amo. Itasad ni mo eh. Ibawag na siya nga
Gididaan ko ni Papa nimo nga mamisita nimo. Kung maari ka karon wa si Papa, wa kay ang ikadlukan. Dili ka musulti sa mama nimo. At least nakaali na ka, nagkasulti na tang duha. Inigtugay ni Mama. Sige na ba? Dali na dayon. Napamangot ko yung klase. Di ari ka mag-online class sa amo. Kung saan mo na ito pagsulti kung doon ako yung klase. O nya nga nang mahagad man ka magkita ta. Nga doon na pa man di kay klase. Oh, dili mo siya karon dayon. Oo, niyang hapon. Di lagi ko tugta ni Mama nga mo gawas. Sige min. Manawagon niyo ko ni mo balik ha. May klase pa ko. Nga nung nag-ang-angsit ka na siyang tawag. Okay, sige. Magpaabot ko sa imong tawag ha. Panawag ba yun ha? Oy, murag sayag man ang imong panagway day nga migawas gikan sa imong kwarto. Murag giharian. Nagkasulti na gid mi si Franklin ay. Tinuod? Unya unsa man, siya nanawag nimo? Oo. Ambot ba, Nay? Nanumpa naman unta ko nga, dili na makiksulti niya sa cellphone. So kada atong higayon nga, wa ko niya tubaga. Pero sa dihang nanawag siya, ako man dayon siyang gitubag. Unsa pa may itawag mo ana ha? In love. Uy, Nay, nayar ko ni imong tingog. Ha? Tingalik madunggan ka ni Mama, patay kit ko. Oh, anong patay man? Unyag mo sumong si Mama ni Papa B. Nandun nagyapon kay contact ni Franklin. Sa imong pagtuo. Unsaon ka ko ni Papa. Aw, tagaan kag kamay. Musugot di ay ka, Nay, nga kasabaan kong Papa. Di oy. Iya kang kasabaan? Na. Unsaon man nimo si Papa B? Di lang ko mag-tell. Narisip kag doon ay alasda nga gigunitan. Batok ni Papa. Wow, uy. Alas good town. Bebe, unsa may inyong gipanagsultihan? Da, pulis lang gud binuang, Nay. Makikita ko na siya nako, Nay. Kay gimingaw naman ko na siya nako. Wow, gimingaw na siya nimo. Unya asa mo magkita? Ako siyang gipaan ni Nay, uy. Kay tingali badak pa niya minto, ha. Dili ba pagawasan ang below 19 years old. Oh, wa pa di kay 19 years old. Nanay, sab, uy. Wa pa gani ko'y 18. Ha, mauron. Stay home ra ba ron? Samot na mo mga batanon. Maula ginay. Siya akong pabisitahon din kay kung ni ami sa taas. Wa may musita na mo. Unya, mo anhis Franklin. Di lagi. Ako lang ko ni paduon niya sa ila. Niyabag siya? Pida ginig-utok sa Franklin, oy. Wag ibuot. Lagi, Nay. Pero, ganahan na bigay ko na nga magkita ming duha. Gimingaw sa kaniya? Nanay, uy, sige pangutan na. Nay, kung ikay papilion, asa kaming duha magkita? Ados menteryo. Minteriyo, cute. May man ko dito. Mga minatay rin maminaw sa inyong panagsulte. Nya, way musita ninyo. Labi na gyud kung magdamog kandila o buwak. O, minatay gyud inyong giadto. Mahadlo kong binteriyo, Nay, uy. Ay, kana man sa menteryo nga para sa mga dato. Kana bitong makalingkod ka sa ilang balili. May mong magtagsa mo katubang sa Franklin og lubong. Di ko, Nay, uy. Magkasulti lang si Franklin ko. Mubalik siya pamisita na ako. Ay, nya ang imong amahan. Oh, magkiksulti lang kay kong Papa. Ako ba'y mananghid aron makabalik sa pagpamisita din ni si Franklin. Iha, murag doon na kay tuyo na ako. Ha? So, hito na ko sa imong batasan, nak. Doon na kagani pangayoon ako, magsige yung kagpasiplat na ako. Unsa ba na? Ako rin mag-uintay makiksulti ni Papa. Pero, mas maayos sab nga imo kong labanan, ma. Unsa? Kuan, ma. Kay, dili naman may makagawas-gawas, no, tungod ining pandemic. O, gira tingali nga, makabalik sa papamisita si Franklin din, eh. Nga nung dili
Dili man. Tingali magulo niya masuko sa papa. Ako unta siyang hangyuon maba, pero tabagi ko pasabot ni papa. Pero nak, kung mamisita si Franklin, tingali unyag madakpan unya siya. Kay bao kabaya nga gidili pa una ang pagawas-gawas sa mga batanon nga wa pay 19 years old, dili ba? Pero kung ni ano siya sa ato, uwa naman ko'y musita niya. Sige na, mabi. Tabangi ko kangyo ni papa. Okay. Okay, anak. Hangyo na to si papa nimo. Pero diskarte na ng Franklin, ha? Kung unsaon niya sa pag-anhi din, he? Yes, ma. Kay bawa ko maayo kayo anak si Franklin, ma. Ako ganiyon na siya pabisitahon din hingawa si papa, pero klase man sad siya. Mausad. Paita sa ini pandemic, uy. Hitsura na lang sa among teacher nga akong makita. Angay gitang musunod sa protocol, anak. Aron dili ta masudlan din og COVID. Basta, ma. Tabangi ko hangyo ni papa nga makabisita nagbalik si Franklin.